Hello everyone, welcome to my channel. I'm still in the bus store in Paris. I still have video that I have to show it para pod makita ninyo ang Paris. So kung maanhi mo dire, nanamoy idea unsa nga mga area ang inyong pag-atuan, magbisaya na lang gyud ko para dali. So, in every area nga inyong malabyan, makita gyud nimo ning Eiffel Tower kani siya. So, in every direction niya, kung musakay ka og bus, kung mulibot gyud ka sa tibuok, kung dili ka mo stop. Among gibuhat, wala mi nag-stop, naglibot mi antud jud makita namo tanan. So, in this area, naka-stop mi diri after nga nalibot na namo tanan. So, magbuhat bugog video ana, kay naay akong video ana, ako pong ipakita sa inyo. Tsada diri nga area. After ka nga mosaka dito sa taas, kung makita ninyo akong mga video diya nga akong gi-upload dito sa Tumoy, makita ninyo ang tibuok Paris. So, pag sakay pud ninyo sa bus, makita pud ninyo very kay siya, tsada siya tan-awon kung magsakay ka sa bus. So, ninyo, especially kung dito gid ka sa taas mo lingkod kay duha man siya ka andana ang bus. So muna siya dapat yun ka sa pinaka taas ka mo lingkod para makita nimo, then mag-video ka kung gusto nimo. So makita nimo tanan ang tibuok. And then kung for example kung magplano ka nga moanhi ka ani nga dapita, magkunahuna na lang ka kung unsa nga place ang imong adtuan. But before nimo na siya buhaton, ang akong advice is musakay sa mo sa bus, dayon libuton sa ninyo ang tibuok Paris. Ay ha ka mo stop. That's why akong gi-share kini nga video diri para kung bisita mo diri sa Paris, aduna na mo idea unsa nga mga lugar ang inyong pag-atuan, kay naa gyud ni siya diri sa akong mga video. Kani nga mga lugar makita ninyo kung musubay lang mo sa tanan ng mga video nga gipang share sa Paris, makita ninyo ang lugar nga dapat ninyo adtuan, pero mag-andam lang pod mo og kanang kwarta kay in every places like opera, like I think this one, I think you have to pay. I think, I don't know, I'm not sure what is this. Kalimot na magugulong sa ni siya, pero indot ni siya, history ni siya, I don't know unsa na siya. So it's nice kung kabalo mo kung unsang lugar, unsang tourist spot ang inyong pagka-atuan. So, indot ka istanan. So, nanamoy ideas, nanamoy guide, kaya nakita ninyo. Pero dili ninyo maato sa isa ka semana ang Paris. Especially kung sa Eiffel Tower, okay lang ng Eiffel Tower, kaya one day lang ng Eiffel Tower. Pero kung muadto mo sa lain nga tourist spot nila, like sa museum nila nga pinakadako, dili siya makuha og isa ka adlaw. I think even 2 days kikapuyo na lang kag baklay, di gyud mo na siya makdako kay siya nga museum, nakaadto naman gud ko ana. So mag-prepare jud ka og mga days kung moanhi ka diri sa Paris, kay dili nimo na siya makuha og pila lang ka adlaw. So mas maayo pod nga ako siyang ma-share sa inyo ang akong experience sa pag-anhin ako diri sa Paris para aware mo. And you can also translate Bisaya maning ako ma-translate niyo ni siya sa English, pwede ra ninyo ni siya i-translate sa English. So, mao ni siya ang lugar sa Paris kung magsakay mo sa bus. Nindot siya tanawon pag sa bus ka. Pwede pod ka sa boat, pero limited lang kay naaraman ka diya sa tubig.
gamay ra man ang diri ra man dapit imong makita. While kung magsakay ka sa bus, imong panlanta wide kaayo, so daghan kag makita. So nindot ang tour bus kaysa mag-boat ka. Wala pud ko kay balo kung pilay bayad sa boat. Ang sa Paris sa tour bus, hapit na siya mag 40 euro. So, kada usa na siya. And then, 24 hours. Pero, kung gusto ka mo sakay gyud og bus, ang akong advice is, kuan siya, magsayo ka. Kay, lisod naman kay kung buntag mo mata lang kag sayo. Unya, para mo continue ka og sakay. So dapat gayud imo sang isakay tanan ayah ka muna og. Kay ang amo mong gibuhat sa una pag ani nako diri sa Paris, kay kaduha naman gud na ani sa Paris. Ang akong gibuhat sa una, among gibuhat sa una is kuanto nag-stop me kauban sa akong igsuon. So wala mi nakalibot sa tibuok. Karon gilibot gyud namo ang tibok. Unsa gyud ang mga hitsura ba, ang mga area, mga tourist spots nila, para pod ang sulid pod ang imong bayad sa bus. Kay kung mustop ka, mahal ba ang bayad? Mga 40 euro. So wala mo nakita tanan kay mi-stop ka. So better sa libot sa ka. Pag libot nimo, ayha din ka stop, una din ka kung asa ka dapit mo adto. Kay kung adto ka na nga lugar, magbayad man ka, unya madugay man ka diha. So mao lang na siya kung advice. And then nindot gid siya so far. Nindot siya tan-awon. So mao ni siya ang Paris. Basin gusto mo ani diri dapita. Kay kani siya gyud nga area, known gyud ni siya sa mga European. France gina sila sa Paris, Luag man gud ang France. So known man gud ni siyang Paris. So daghan gyud bang ani diri. Kay tungod pod sa Disneyland. So sa mga bata, so ako lang ipakita sa inyo para aduna kamoy ideas. And then kung gusto nimo nga makalantaw, tan-aw ninyo ang akong uban nga mga video diya sa Paris. Inyo nang makita din na unsa ang Paris, kay daghan gyud mga video diya. Kita ninyo. So kung ano mo dire, ano mga ideas. Karon more on renovation sila. Like ani nga building. This is I think this is Port Chanel. Para man siguro sa ilang rampa man siguro, diri man siguro sila mo rampa. Magbayad pug ka diri kung musulod ka. So tanan gyud about gid siya, naagid siya bayad. Pero so far nindot nga experience kung diri gyud ka sa sentro sa Paris. And then kung adto pud ka gawas sa Paris, daghan pud kag makita. So sa karon kanilang sa akong makita sa inyo naapay sunod ani nga mga video na wala pa na ako na upload. So ako kung i-upload diri, and then after that naapa ko'y continuation nga walking namo. Wala pasad na ako na share diri sa akong channel. So mauni siya inyong makita kung moanhi mo diri sa Paris. Just enjoy lang, kay Paris is a nice place. Kaya lang ilang mga restaurant nasa gawas ha. Especially ilang restaurant na na siya sa gawas, ilang pagnaon bala ginana. Yung siguro
siguro sa lugar nag-occupy ang lugar. Kaya ang mga tao man ganahan man sa gawas, dili man sa sulod. Nindot pud ni siya kung sa gabi. Naka-experience ko diri gabi ito, but that was long ago. At that time wala pa to yung mga iPhone, mga keypad pa to siya. So picture lang. So nindot kay siya na ko yung mga picture. I don't know kung try na ko kung maka-upload ko sa before nga pag-ani na ko diri sa una. Naka-anhi ko diri, naka-backlight ko diri nakita. It was December, very nice. Sada ka istanan siya, yung mga decoration, nindot ka istanan ito pero perting tugnawa kay December man. So karon pag-ani na mo diri, summer man ni siya diri, pag-ani na mo. So nindot kaya man siya, mas nindot siya kay makawalk ka o lugay-lugay ngayon kaya man siya diri. Napa ni siya continuation kay medyo manggid siya luag. So kung iabot man gud nako tag 30 minutes ang video pwede man, pero naputol-putol naman gud nako siya nya, galibog na ko ba. So ako naa siya sunod ani, ako dia pong i-share diri para makita ninyo lang ang travel. Naka-chance lang og travel kay dili man kaay gid siya layo ang Paris sa Netherlands. You have to ride only by car, and then mas duol siya kaysa Germany. Katong pag-travel hasta sa Luxembourg. Ang Luxembourg layo gid siya. Then layo pud ang Germany. So mas duol ang Paris sa Netherlands kaysa Germany. Depende kung asa ka sa Germany mo adto. Itong nagbisita ko, itong napod ko video diya sa Berlin, layo ang Berlin. Napod ko sa Hamburg. So you can also watch my old video in my travel in Berlin, in Germany. If you want, you can look at there in my channel. And ang Paris manggo dili kay siya layo. So mao na siyang ako po ni siyang may share sa inyo ha. So nakahigayon man og kanang bakasyon kay na bakunahan naman, and medyo okay naman diring dapita. So after sa COVID-19, so medyo okay na siya. So I hope and pray nga normal na normal na ang dagan, so that ma-okay na tanan. So na ako'y next nga video ani nga akong i-share. Ako lang ipang share ang mga travel na ko, basin gusto ninyo nga moanhi diri para naalang mo'y idea unsa nga mga lugar ang inyong specific nga pagkaagtuan, para ano na ninyo kung pila mo ka days diri sa Paris. And then you can also watch my other videos in the previous nga ako nang nabutang dinha. If you want, you can also look at there. And then there is another video nga ako pang i-share ani. Salamat sa iyong paglantaw. God bless everyone. And see you in my next video if you like traveling.